panahon na pertigayod na kung paita. Apan kundo na ko'y kwarta magpachinsuil kus hungkira. Dito sa hungkira daghan kaayong mga gwapa. Kung gusto kag tag 50 may pakapin pang karapata. Pag-abot sa tulo ka adlaw sa kasakit ako nagtiyabaw. Sa doktor akong gipatanaw. Unsay resultat yung patanaw, Bob? Ako tong gipatanaw kin. Kay unsa? Kay gikagid namang upaw. Hilom na lang, Bob. Matagak yun imong mata. Mudangog raman na. Good. Para maningaw ka may pamanganta ta kanang ballroom. Ada kay ballroom. Nako ballroom style. Kay ballroom mo. Ako'y cha-cha. Cocok. Ay mo, unsa? Ako tanggo. Tanggo? Gitisting ko no? Gi. Tanggo ha? Ano mo na-call man ka? Di na timing pag-anan, aksyon ako ba? Timing karon. Ako yung una, cha-cha. Okay, ikaw niya. Kuya, kini akong title ani akong cha-cha, Bob. Ano man? Suspense ang title ani. Suspense. Oo. Sa may title. Kulkuga. Kulkuga? Gusto kami now? Okay. Hala, sige kulkuga ang imo. Sige na, hala kulkuga. Kanang imong ilungan naglisngag. Wapay lungag, murag hubag. Kung dili gani mo kulkugon ang naghuot sa imong ilong. Maglisod ka sa pagginhawa kaysa kog mo intaw naghuot na. Kadaghanan sa Pilipina ilang ilong mura og palwa. Ang uban murag kutsara. Dunay mura og plansa og dunay planggana. Ang ilong sa mga katsila tag-as kaayo wa maghapa. Ang ilong sa mga Amerikano tag-as kaayo murag tambutso. Ang ilong sa mga negro pagkalagom murag agipo. Ang ilong sa inchik og hapon murag gilig sa spison kaluoy in town. Do narabaroy bagong kalaki. Ilang ilong i-plastic surgery. Alaot itong mga pobre onlas alambre. Kadaghanan sa mga bitkong ilang ilong mura og bukong. Ang ilong sa akong Paris daw tuli nga gikamatis. Mura gikamatis. Oy, ikaw nakatang tanggo. Nga ako. Tanggo. Oh. Tanggo ko. Tanggo ha? Tanggo. Tanggo. Tanggo ha? Tanggo. Oh. Tindira. Lok doa. Tuga ang sista. Kiti awan tikaw inday utin. Tindira. Olok doa. Tuga ang sista. Kiti awan tikaw inday. O tinoon, banga ikaw nasila ka na ko. Ang gugma kong drop karon giatay na. O tinoon, banga ikaw nasila ka na ko. Ang gugma kong tinod karon gikumpampa. Ang tinoon, banga ikaw nasila ka na ko. O tindira ulok doa o tugtuga. Kung mamugos, Hapsis bakos o tamparus. O tindira ulok doa. Tugtuga ang sista. Hindi awan ikaw inday. mo na imong tanggo? Magpalahita bab. Kanang mangutan ako mo, unsay pinakaimportanteng butang ni si boss kalibutan? Siyempre kwarta. Sorry, naong juwag kwarta. Sabi na anong niari mo kadiri? Ngita kwarta. Kwarta lagi. Dili kwarta ba boy, ang importanteng butang ni si boss kalibutan kay baon sa? Diyaman. Siyempre, kanang bangag. Sabi na anong bangag yung taon? Kanang imong ilong, mo pa bangag, kaginhawa ka. Hindi lagi. Kanang baba nimo, mo pa bangag, makasulti ka. Tisod.
Pagkataon nimo, din ka lusot. Din. Sa bangag. Importante bangag. Ang may bangag tatag bangag. Nya. Nya doon natin audience participation. Kini mga bata mo itinggit og bangag. Sila tiksingit og bangag. May sample ha, kamoy singgit ha, palita mingon mi. In the beginning, nataw ta sa bangag. Ano, gilar ka? Nataw ta sa... Okay. Kaya niya gamay pa magbangag. Unya. Ato lang papilong minyo para mo dako ang bangag. Nga minyo, apil mong singgit ha? Kita na lagi. Nataw ta sa... Ano? Sato. Nataw ta sa... Okay na. Walang arang, dako ng bangag. In the beginning, nataw ta sa... Nabuhi tas atong ginhawa. Kay ang ilong kamay. Mukhang taog mo inom. Kay ang baba dunay. Mabati ta ang mga awit. Kay ang dunggan tamay. Nyara. Ngano man? Bugal-bugal lo ng batao. Ngano man? Abi na kung ang isinggit niya bangag. Unya. Niya matudlo sa isang tupad. Unsa may isinggit? Niya pangag. Ay, dili pangag, day bangag. Bangag oy. Ang Ang usod nga pinudlan. Nahimo ng ang mga mablos mga anak. Muguwa na sa bangag. kung kita gani mangihi. Muagas na sa ang otot nyo nga nanimaho. Muhungaw na sa ako litig bangag rin. Ang dunggan mo, Doon ay bangag. ang ilong mo, Dakog bangag. ang baba mo, Nasay bangag. ang mata mo, Sigag bangag. ang pusod mo, Hugaw bangag. ang lubot mo, Bahog bangag. ang bangag nga pinakaswerte. Okay, bawa ka. Ganahan kay ko ng bangag gaklin. Ikaw ha? Ang bangag nga pinakaswerte. What's up, mo? Ang bangag ilawom sa panty. Saba di ay. Ito na. Nya palita mingon ko. Ang bangag nga dili swerte. Ibaw sa di swerte. Kay bawas ko na eh. Gi kano. Ang bangag nga dili swerte. What's up, mo? Ang bangag agyanan sa tae. Puro kinalaw yaw eh. Maubuto na. Oy, Bob. Clean. Imagine, Bob, nga ikaw, ato ni sa subayan, Bob, nga dito ta sa Mindanao kaniadto at bang din dito